Hi mga palanggeng! Maayong adlaw ninyong tanan, maayong hapon, kamusta ninyong tanan? In today's video, maghimo ta og Pilipinas haul, pasalubong haul, and if you want know unsa ang mga stuff nga madala nako balik nga rin sa Netherlands, then just keep on watching. So, magkuan lang ko, random lang ko og pick sa mga items nga nadiri sa akong atubangan, and let's start. Oh, by the way, wala man mo nakapansin, no? I have a new haircut, like very mouvant. So, wala lang, nagpansin lang ko. So, ibo ko muna dito sa intro sa video. Okay, so let's get started. So, mag-random pick lang ta kay na mga items na rin nga napalit sa Gaisano sa Cebu, SM Cebu, napoy sa Island City Mall sa Amua, napoy like sa mga tindahan na nga mga gagmay, pero i-try na ko og mention asa na ko sila napalit. So, magsugod ta ani nga item. So, dili tanan dire sa SM. First na dire is naguba na ni kay pag-impake siguro. Is kaning Nichido nga curler. Napalit ako ni siya sa SM Cebu, and then ang price is 188. Diba na mention ako last time nga ang ako ang curler is 5 years na to nako. So, sa Nichido po to siya. And then, sa Watsons kay naa sila aning ambot unsa ni? Mura og mga lip and cheek stain man siguro ni. I think kani sila is napalit nako ni sa Watsons sa sa Manila. Kana siya. Dayon naata aning Maybelline nga Hyper Curl nga na, mura og travel size man siguro ni siya. Napalit na ko ni siya sa 7-Eleven sa mga sa Kalapit, tag 199. And na ako aning Nichido nga, ay hindi mo focus, sorry. Nichido nga lip and cheek tint. So napalit na ko ni sa Watsons sa SM. Kaning The Creamy Mattes by Color Sensational sa Maybelline, kaning Nude Nuance. Napalit na ko ni siya sa stall sa murag sa Metro Ayala man siguro, kanang gamay nga stall sa Maybelline, kani tag 1 nag-sale man siguro 299 nya 199 na akong palit. Kaning Caroline nga jelly tint, napalit na ko ni sa ICM sa Mua sa Bohol, tag di na ko kainomdom sa price, tag di na lang, di ko mention sa price. Dayon, nagpalit sad ko sa ICM gihapon ni kaning duha ka shade sa Everbella ng lip and cheek stain, kay gusto kay ko mo try ani, though naa na ko itulo ka colors nga na dire. And then kani is bag-o man nga range nila sila shade. So, ang shade nga naa na ko is Uptown Red and Toast of New York. Toast of New York. So, ambot na ani isa ani nila nga favorite kay ni Chinkitita. So, maong na curious ko sa shade mo ni patug duha. And then na ako aning Beauty Pop by Pen Shop. Napalit na ko ni sa I think Pen Shop sa MOA. And di na ko kay nungdum sa price kay gilabog na nako mga resibo. Pasensya na mo. Dayon, ako ba anong natin chopstick dire random na nahipos. Dayon na ako aning Better Than Basic nga contour stick sa Caroline. I hope di siya bali. Na ako itulog ka, I think ko ani pangkilay. So na ako aning Nichido nga pangkilay. Ang shade ani is Hazelnut sa SM Cebu na ko napalit nga Watsons. Dayon na ako'y duha ka Miniso Japan nga pangkilay. Dayon na ako aning Intuit nga pangkilay. Napalit na ko ni siya dito sa ICM sa Bohol. Tapos na ay Moroccan Keratin, I think para ni sa kumbana, pang buhok niya, napalit niya dito ni sa ICM, tag 20. Tapos the other lipstick na ako ning Maybelline New York Super Stay Matte Ink. Kani ang shade ani is number 65. Oh, di mo focus, sorry. Seductress, napalit na ko ni siya dito sa stall sa Maybelline sa SM Ayala. Sorry, sa Metro Ayala. Kauban na siya itong lipstick. So, maadto ta sa isa ka
plastic to continue with our haul. Sunod kay kaning SM gapon nga plastic. Pero din ni SM tanan gianaw ni kay pag-impake bitaw ang akong bana may ti-impake taw na ko mga palanggeng. I'm so proud of that. Di ko ka ba kung angay ba siya ka-proud or dili ba, pero akong bana may ti-impake na nako basta mag-kuan biyahe kay very organized siya kaayo when it comes mag-impake. Naata aning Cetaphil nga moisturizing lotion. Kita ninyo na kuan na siya, napiyahok kay ako na din siya ginagamit. Tag 330 na palit na mo sa ICM. Tayon ani nga cellophane na ata aning aloe vera mist sa Nature Republic sa SM1 na palit. Sunod napiyahok na. Nako aning colorette nga unsa ba tawag ani? Intense blend lip cheek oil. Akong color kay nga gi-shade nga gipili is Ava or Ava, ambot siya na pag-pronounce. Dito di sa SM Cebu na palit. Dayon, dito ko sa Sunny's sa SM Cebu. Nasa lay dako kayo nga concept store siguro or I don't know si tawag na pero sa cellphone kung tindahan dun siya for that brand is ang tawag is concept store. So dito ko daghan ko kayo ganahan ng tanga shade nila kay gina-save man ako sa ko ang si tawag na kanang sa ko ang archives sa Instagram ba kay gusto na ko paliton pero pag abot dito dili man nga nakakuha ng color and pigmentation. But nagpalit ko aning ilahang lip dip. So ang akong gipangkuha nga shade is ingon tong babae bestseller daw ni nga mga shade. I hope klaro siya ninyo mga palanggeng. So ang akong gikuha nga shade is Girl Crush o Posh. Naibisibo ka para baka balo lang mo sa presyo. Ang price ani is regular 345 usa. So, okay na. And then, naapot aning Nature Republic nga aloe vera gel. So, kay bao naman mo nga mao niya ako ang holy grail basta winter kay makatabang siya nga mag-hydrate imong skin. Dayon na ako aning Johnson's Milk plus Rice Bath. Di palit ra na ko kay wala lang na curious lang ko niya. Tapos naata aning Vitress, di na lang ko magkuan asa ni gipalit oy kay murag mitaas na tong video. Tiguang naman ta na kay Pau di Arco. Pau di Arco nga liniments. Dayon naaday koy kaning umiso ambot asa na ko napalit murag sa ICM. Isa ka buok. Oh, duha napay isa. Sa ICM ata ni. Dayon dito sa bench is nataning Organics Face and Body Mist. Aloe vera gahapon. Di man po ko ganag aloe vera. Di ko ganag aloe vera. Aloe vera talaga nga mga mist ako ang napalitron. Dayon, dito sa SM Cebu, nakapalit ko ani night concept shop Misha BB cream. Yun, ako ni Maybelline Clear Smooth All-in-One Powder Foundation. Nari nga ni, wala lagi ni diri sa Holland. So, na-curious ko niya, mong nipalit ko. Kauban siya itong lipstick nga super matte stay nga napalit na ko sa concept store dito sa Ayala. Tayo na aning gamay nga Watsons. Okay. Kaning Every Belena nga face trio. Ambot daghan na kayo nag-rave animan sa YouTube. So, na-curious po ko. Apil-apilon po kayo. So, naki-apil po palitan na. Tayon, nasa aning Kleenex nga hand and face moist wipes. Next is matuta aning nga cellophane kaning sa SM. So, dito sa Dickies na sila promo sa ilang mga bra and basta tanang bra, panty, and t-shirt. Pero, dili ka to akong giadto. Akong giadto is ilahang marag sports bra ba? Marag yoga bra ang tawag ani dito. Pero, ganan ko mo suot na at the moment og kaning mga medyo comfortable bitaw wala dito mo ma-feel nga nice string imuhang bra. So nagpalit ko aning tawag ani yoga bra. So beige og kaning itong nasuot na nako ni siya. Sa Dickies ni siya. Na ako ito ka set sa medyas para sa trabaho kay ito makong sapatos so kailangan itong mga medyas. And then to sa labhanon na ay
gray o white ani nga set. So, muna siya ang sulod ani. Dayon, magkuha ta aning sa Miniso dito sa SM. Kauban ni atong eyebrow. Okay, hapit na mahuman. Sunod is kaning Watson's nga silupin. Sa menadere. Okay, mag-random pick na ko. Na ako'y dahang shampoo. Tada! Dove na shampoo. Dove na shampoo. Mau nagpalit ng kuha ni mga palangging kay kung mo travel bitaw may mas handihan ko nga ilabog lang kasi ano dili siya good sa environment pero pasensya na. Dayon na random shampoo. And ako ning Jeju nga aloe vera gihapon ni siya nga hydrating gel. Dili ako siya pinalit hinatag ni sa nag-attend mi og kasal sa best friend sa ko ang bana then naay kanang murag consolation prize sa mga nag-attend na tong gay. So mo nang nako ani. Dayon last one is kaning Sunny's nga paper bag. Dili ko anang sunod ani. Asa naman tong shades? Wait sa mga palangging hapon tama. Wala ang shades diri unfortunately. Kuwaon sa nato wait lang. One was kaning ang sulod ani baliktad is dili Sunny's. So Sunny's nga shades na sila murag concept store dito sa ICM. So dara siya akong napalit is kaning antayuhos nga pang ano pang buta-buta na ko. So mao ni siya akong napalit sa Sunny's dito sa ICM. May sud na ng paper bag. Nindot siya akong style pero dili siya yung anak so tawag na bang mo protect sa imong mata kung init na kaayo. Silaw gyapon ang feeling so I think kulang iyang coating for that. So let's proceed sa sulod ani nga Sunny's nga paper bag nga dili Sunny's na sulod. Na ako ay PH Care nga guava leaf extra and antay ko ani ever since sa una. So managpalit ko. Dayon para sa ako ang uyab na ako aning Fisan nga prickly heat nga wait patay. Kana siya. Tapos, gipatan po na ko siya ning Milko nga foot and underarms. Dayon, na ako'y duha ka Bellow Sun Expert Tinted Sunscreen. So, na ako ning dako nga size. And then, apog ko aning small nga variant for travel. And, happy na dito human mga palangging. Na ako'y travel size nga Colgate Plus. Oh, naapod tayo sa may sa Nature Republic or sa Face Shop nga duha ka lip and cheek stain water fit tint daw sabi niya. Ang shade kay walay pa nga sa shade 5 ra o 4. Dayon one last sa paper bag is travel size nga feminine wash. And then last sa atong haul is ang ako ang stuff nga naa diri. So, mga palangging, sign of aging. Nag-glasses na ko kay, saan din ako siya pag-explain, oy? Ang among trabaho, like, basically, like, for example, akong trabaho is, kanunay ko magatubang sa computer ba? So, kahiraman ko. So, if busy kayo the whole time, masigi ko og kasa, ang mata na ko, mao siya, isa siya sa rason nga aside nga magutman ko nga maglabad akong ulo is yeah tired eyes na. So nagpa-check up mi dito sa EO and yes kitagaan ko og glasses nga anti-radiation and na siya gamay nga coating for yun nga para mag-protect sa screen and then especially pod og mag-cellphone ko mag-edit ko like 2 to 3 hours jud ko basta mag-edit ko og kanang taas-taas nga video. So mo jud na ako ang like normal na ako nga oras kay kuan kayo ko. May pagka-OC ko when it comes basta mag-edit ko sa mga videos like sa mga clips. Gusto na ko hanay ba. And so na ako'y glasses na at the moment. So kung makita ninyo sa ako ang Instagram, if wala mo naka-follow sa akong Instagram, follow lang ko it's Chum Bonita. So ako rang ibutang ako ang Instagram name. So
akong i-try ang glasses. So, mao na akong glasses at the moment. Mga palanggeng sa ato ang PinasHaul, pasalubong haul from Pinas. I hope ganahan mo ni nga video, and if naamoy mga ganahan nga pasalubong galing Pinas, let me know in the comment section kung unsa nga mga stuff inyong ganahan dalon balik. That's it mga palanggeng. I hope to see you in my next video. Bye!